niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtununan, kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Diyos ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo, 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo, tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Claridel Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Sa pagpamalandong sa mensahe sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, atong pag-aablihon ang Mark chapter 5 verse 14 to 20. Ang giingon diri mga kaigsuonan, sumpay kini sa sugilanon mahitungod sa tawo nga giyawaan nga giayo sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang mga yawa mibalhin didto sa mga baboy, ug ang mga baboy nangambak sa katubigan ug nangalumos. Verse 14, ang giingon diri, ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ug ilang gisugilon ang nahitabo ngadto sa mga tawo nga nagpuyo sa lungsod ug sa kaumahan. Unya nangadto ang mga tawo aron pagsulti sa nahitabo. Miduol sila kang Jesus ug didto nakita nila nga naglingkod ang tawo nga kaniadto giyawaan. May sapot na siya ug gibalikan na sa maayong pangisip ug nangahadlok sila. Kadtong nakakita sa nahitabo sa tawo nga giyawaan ug sa mga baboy nanugilo niini sa uban, busa gihangyo nila si Jesus nga mubahawa siya sa ilang dapit. Pagsakay ni Jesus sa sakayan, ang tawo nga kaniadto giyawaan nagpakiluoy kaniya nga nagingon, mahimo bang muuban ko kanimo? Apan wala mutugot si Jesus ug miingon, Hinuon, pauli sa imong panimalay ug sultihi sila unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo ug unsa siya kamaluluyon kanimo. Busa ang tawo milakaw ug miadto sa Decapolis ug nanugilon mahitungod sa mga butang nga nahimo ni Jesus kaniya ug nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini. May the Lord bless the reading and proclamation of His Word. Niadtong miaging semana mga kaigsuonan, atong gipamalandungan ang pag-ayo sa Ginoo sa tawo nga giyawaan. Human nga gitabok ni Jesus ug ang iyang mga disipulo ang lanaw sa Galilea, gitagbo sila sa tawo nga gisudlan ug daghan kaayong demonyo. Ug katong tawhana, dili gayod tawo ang iyang kinaiya, gumikan kay gikontrolar siya sa demonyo. Ang giingon ni Marcos mahitungod kaniya nga nagpuyo siya didto sa mga lubnganan ug wild kaayo siya. Walay makagapos niya bisan ang mga kadina iyang gipamugto lamang. Nagasinggit siya adlaw ug gabi ug iyang gisamad-samaran ang iyang panit pinaagi sa mga hait nga bato. So unsa may gibuhat sa mga yawa ni adtong tawhana, gihimo siyang wild animal kaysa sa usa ka tawo. Now, ang ebanghelyo ni Matthew nagadescribe kaniya nga mangtas kaayo. Grabe ka mangtas mga kaigsuonan. Ug matud pa sa Lucas kapitulo 8 bersikulo 27, hubo kuno kadtong tawhana, walay sapot. Sulod sa dugayng panahon, hubo kadtong tawhana, sumura gid siya og mananap ang iyang kinaiya, gumikan sa mga demonyo nga nagpuyo sa iyang lawas. Ug siya nahailalom sa absolute nga pagkontrolar sa panon sa mga yawa. Gikontrolar sa mga yawa ang iyang panghunahuna, ang iyang inistoryahan ug ang iyang kinaiya mga kaigsuonan. Ug ang mga demonyo nakaila sila kang Jesus ug miluhod sila atubangan ni Jesus.
Ang giingon sa Mark chapter 5 verse 6 and 7, layo pa si Jesus sa dihang nakita siya sa tawo nga gisudlan og daotang espiritu. Midagan siya padulong kang Jesus ug miluhod sa iyang atubangan. Unya misinggit siya, Jesus, anak sa labing halangdon nga Dios, unsa may tuyo mo kanako? Sa ngalan sa Dios naghangiyo ako kanimo, ayaw intawon akog sakita. Nagsulti siya niini kay giingnan man siya ni Jesus, espiritu nga daotan, gula niining tawhana. Gisugo sa atong Ginoo ang mga demonyo sa paggula ni adtong tawhana ug sila mihangyo nga musulod sa mga kababuyan. Ug mitugot ang atong Ginoo mao nga ang mga baboy nga giyawaan na karon nahulog or nanagan nangambak didto sa katubigan ug sila nangalumos. And suddenly ang demon possessed man nahagba sa yuta, gikapoy kaayo apan karon nahimo nang gawas nun. And you can imagine kun unsa kadako ang pagkadismaya sa mga nagbantay sa baboy. Namatay gud ang ilang mga baboy, mga kaigalaan. Responsable sila sa pagatiman sa daghan kaayong mga baboy. There were over 2,000 pigs at that time. So, dako kayo ang damage sa ilang panginabuhi, mga kaigsoonan. Mao nga, midagan sila sa ilang kahadlok ug ilang gitaho ang nahitabo sa mga tawo dito sa kalungsuran ug sa kaumahan. Ug gitaho usab nila nga katong tawhana nga giyawaan nahimo na karong gawas noon na ana sa maayong pangisip ug ang mga baboy nga 2,000 kabuok kapin nangalumos, nawad-an silag panginabuhian. And it was a little bit unbelievable. So ang mga bagang panon sa katawhan miduol aron mo saksi sa ilang kaugalingon kung tinuod ba ang gitaho sa mga magbalantay ni adto nga baboy. Ug nangahadlok ang tanang mga katawhan ug ilang gihangyo si Jesus nga mubiya sa ilang dapit, sa ilang teritoryo. Now meanwhile, ang tawo nga kanhi giyawaan karon anaana sa iyang maayong pangisip ug nagtinguha siya nga musunod sa atong Ginoong Hesukristo. Atong tun-an ang duha ka matang sa mga katawhan niini nga sugilanon. Una, ang mga lumulupyo ni adto nga lungsod ug ikaduha, ang tawo nga kanhi giyawaan, kanhi mangtas. Magampo una kita ug atong pangayoon ang tabang sa atong buhi nga Dios once again. Wa mong Ginoo, nagpasalamat kami sa kagawasan nga imong gihatag kanamo alang sa pagmantala sa imong ebanghelyo, pagpamalandong sa imong pulong ug hinaot nga magbunga kini og tinuod nga kaluwasan ning takna sa kahaponon. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong pamalandungan ang mga lumulupyo ni adto nga lungsod. Sagol ang ilang emotion, sagol ang ilang gibati ni adtong higayuna. Una, gibati silang kahadlok. Mao kini ang giingon sa atong teksto. Wala sila musalig kang Jesus, mga kaigsoonan. Ang ilang pagtanaw kang Jesus, usa ka tawo nga delikado, gumikan kay nang hilabot sa ilang panginabuhi. Wa nila masabti ang atong Ginoong Hesukristo. Ilang gibasol si Kristo sa tinuod lang, ilang gibasol si Kristo nga nawad-an sila og panginabuhi, nangahadlok sila basin og manggilabot ang Ginoo sa dagan sa ilang kinabuhi. Nasaksihan nila ang dako kayong milagro, apan ang ilang kasing-kasing, mga kaigsuunan, wala mabag-o, subo kayo nga pamalandungon. Ikaduha, mga kaigsuunan, nakita nila nga si Kristo usa ka hulga sa ilang paglambo financially. Naka-experience sila og pagkaalakanse sa ilang investment. 2,000 kababoy ang nangamatay. So pila to kalibo ka pesos kung atong i-convert sa atong kwarta diri sa Pilipinas, mga kaigsoonan. So mas concerned pa sila sa baboy. Mo nga mihangyo sila nga mubiya si Kristo sa ilang dapit kay basin og mawad-an sila og panginabuhi. The implication is very clear. Sama sa batan-on nga ruler, dili sila andam nga mubiya sa ilang mga kabtangan aron sa pagsunod sa atong buhi nga Dios. Ang pagsunod sa atong buhi nga Dios aduna gayoy dakong kantidad, mga kaigsoonan. Bugal-bugalan kita sa atong mga higala, isalikway kita sa atong pamilya, posible nga mawad-an kitang trabaho. Kay kun ang imong trabaho usa ka kahilayan nga trabaho,
Kung ikaw nahimong disipulo sa atong Ginoong Hesukristo, kinahanglan nga imong biyaan kung ang imong trabaho illegal gumikan kay bag-o na ikaw nga binuhat ug dili na nimo matulon ang kasalanan nga imong gibuhat sa imong trabaho ug panginabuhi. Aduna gayoy kantidad ang atong pagsunod sa atong buhi nga Dios, mga kaigsuonan. Now, daghang mga tao nga pasagdahan ra nila si Kristo, dili sila masuko sa Dios. Kun iwali nato ang mahitungod sa kaayo sa Dios, mahitungod sa iyang gugma, mahitungod sa iyang pagtagbo sa atong gikinahanglan, pero kun iwali nato ang pagkabalaan sa Dios, kung iwali nato ang paghinulsol sa kasalanan, pagundang sa mga bisyo ug mga kahilayan, diha na sila mo react, mga kaigsuonan. Kung makita nila nga gisugo ni Kristo o gimando ni Kristo nga magkinabuhi silang balaan o musunod kaniya, diha na sila masuko. Diha na sila masuko. Pasagdahan raunta nila ang mga pastor nga muwali kung ang topic sa wali maayo sa igdulungog nila. Pero kung makita nila nga ang ilang mga kahilayan o mga bisyo nahilabta na sa pulong sa Ginoo, diha na sila mo react o duro. Now, daghan na pong mga tao nga misurrender sa ilang kinabuhi kang Kristo. That's good news. Mugani nga nagpadayon kita og pangwali diri sa kahanginan. Gumikan kay nasayod kita nga ang pulong sa Ginoo magmabungahon gayon. Apan ang mas bagang panon sa mga katauhan, mga kaigsuonan. Ilang gisalikway si Kristo. Dili sila andam sa pagtalikod sa mga kahilayan diri sa kalibutan aron sa pagsunod sa atong Ginoo. Sama sa lumulupyo sa siyudad nga atong gitun-an karon sa atong sugilanon. Ang ilang tubag sa milagro nga ilang nasaksihan, pahawa Kristo. Pahawa niini nga lugar. Nangahadlok sila. Ug ang katawhan sa Jerusalem, mausab ang pagabuhaton nila kang Kristo ni adtong hapit na gilansang si Kristo dito sa cross. Daghan kanila ang nakadawat sa kaayo sa atong Ginoo, pinaagi sa pagpangayo nila sa ilang balatian ug pagpahiling kawas sa mga tao nga giyawaan. Apan miapil sila pagsinggit, John chapter 19 verse 5, apan sila naninggit sa pagtubag, patiya siya, patiya, ilansang siya sa krus. Makita usab nato ang kinaiya ni adtong mga tawhana sa ilang pagsaksi sa milagro nga nahitabo sa tawo nga kanhi giyawaan. Wala silay kaluoy ni adtong tawhana. Ilang gigapos siya og kadena og ilang gipalaya sa ilang lungsod og gipasagdahan nga mupuyo didto sa mga lubnganan. Ilang gisulay paggapos katong tawhana. Ug karon nga katong tawhana naa na sa maayong pangisip, gipahiling kawas na sa atong buhi nga Dios. Wala sila malipay. Wag yud nila ikalipay. Wagani naka-record sa atong teksto nga nagpasalamat sila kang Kristo. Ang ilang reaksyon, mihangyo sila nga mupahawa si Kristo, gumikan kay nahadlok sila, nga mawad-an sila og panginabuhian, mga kaigsuonan. Ang kamatuoran, ang katong tawo nga kanhi giyawaan, karon anaa na sa iyang maayong pangisip, apan katong mga tawhana, nagpabilin nga buta. They were not in their right mind. Sila ang wala sa maayong pangisip. Wala sila katimbang o insakto, mga kaigsuonan. O ang tao nga wala pa kang Kristo, anaa pa sa iyang kasalanan, mga kaigsuonan. Ang iyang kasing-kasing o hunahuna, gidaguman sa sala o kana mo'y hinungdan, nganong dili sila makapaminsar o tarong. Unsa ang giingon sa Roma, Kapitulo 1, Versikulo 21 o 22. Paminawon nato. Nahibalo sila sa Dios, apan wala sila magpasidungog kaniya ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga gihuna-huna pulos binuang ug nangitngitan ang ilang mga salabutan. Matod nila maalam sila, apan mga buang-buang diay. So you see, ang tao nga wala pa kang Kristo, ang tao nga wala pa maluwas ug wala mabag-o ang kasing-kasing, susama usab sila sa mga ihalas nga mga mananap, mga mangtas nga mga mananap. 2 Peter chapter 2 verse 12 ang giingon dire, apan kining mga tawhana nagbuhat sumala sa ilang kinaiya sama sa mga ihalas nga mananap nga gipanganak aron lamang dakpon ug ihawon.
nagpasipala sila sa mga butang nga wala nila hisabti, busa pamation sila sama sa mga ihalas nga mananap. Ug di ba mo man kana ang ginabuhat sa mga tao nga buta diha sa ilang kalag ug espiritu? Wala sila'y maayong pangisip mahitungod sa Dios. Ug nagtuo sila nga mas maalamon pa sila kaysa sa Dios. Ang tao nga iyang gitugyan ang iyang kinabuhi sa Dios, seryoso nga nangalagad sa Dios, buang kana sa pagtan-aw sa mga tao sa kalibutan. Ila ka nang gikatawaan, gumikan kay relihiyoso ra kaayo. Ang tao nga wala pa kang Kristo, in love kaayo sa kalibutan, nahigugma kaayo sa kalibutan. Ug nagtuo siya, sinsiro gayud siyang nagatuo, nga ang iyang pamaagi, ang iyang paminsar, puno og kaalam. Tungod kay ang tao nga makasasala, anaa sa pagdominar ug pagkontrolar sa yawa. The demoniac, kadtong tao nga kanhi giyawaan, he was under the direct dominion of Satan. Si Satanas, mga kaigsuunan, cruel master, kung sa English pa, usa ka abusado nga amo. Kung sa may nahitabo niya itong tawana, gisamaran niya ang iyang kaugalingon, gisamad-samaran sa hait ng mga bato, wala siya isapot, hubo siya kanunay. He inflicted himself with bleeding and he was in misery. O katuusab ng mga tao nga lumulupyo ni Adtong Syudara, anausab sila sa pagmando o pagbulutan ni Satanas. Gumikan kay ni Adtong nakita nila ang gahum ni Kristo. Imbis nga ilang i-welcome si Jesus Christ, ilan na mahinong gipapahawa sa ilang lugar. Gidumilian nila ang atong buhi nga Dios. Gikumbinsi ni Satanas ang ilang kasing-kasing hunahuna nga si Kristo kuyaw, peligro, delikado nga tawo. Taliwala sa milagro nga gibuhat sa atong Ginoo, gusto nila nga mupahawa ang atong Ginoo sa ilang lugar. Ug daghang mga tawo nga gusto sila nga walay Ginoo, kay basin og mapugngan ang ilang mga bisyo, mabarahan ang ilang mga bisyo, mga kaigsuunan, mga kahilayan. They want Jesus Christ to depart from them. Ug si Kristo mipahawa gayod ni adto nga lugar. Muka to ang unang punto. Ang ikaduha, ang tao nga kanhi giyawaan, karon na bag-o na siya, mga kaigsuunan. Naa na siya sa insaktong pangisip, ang giingon sa versikulo 15, miduol sila kang Jesus ug didto nakita nila nga naglingkod ang tao nga kaniadto giyawaan, may sapot na siya ug gibalikan na sa maayong pangisip ug nangahadlok sila. Ang hunahuna ni adtong tawhana gibag-o sa atong Ginoo. Ug ang iyang hunahuna karon gusto na niyang musunod kang Kristo. Now, paminawan ninyo ang ebidensya. Kaniadto hubo siya, karon aduna na'y sapot. Wala siya'y ulaw, kaniadto, karon aduna na siya'y kaulaw, aduna na siya'y sapot. Ang tao nga makasasala, wag yun ay ulaw. Gipanghinambog pamagani niya ang iyang sala. Now, kaniadto, katong tawhana, bayolente, mangtas kayo. Pero karon kalmado na siya, nga nagalingkod tupad kang Kristo. Kaniadto katong tawhana, dili gayud madumalaan, gumikan kay wild kayo. Karon nagpasakop na siya sa atong Ginoong Hesukristo. And most important, samtang ang mga lumulupyo ni atong syudara, mihangyo kang Jesus nga mupahawa sa ilang lugar. Katong tawhana nga kanhi giyawaan, gusto na niya nga muuban kang Jesus. Mihangyo siya ni Jesus. Versikulo 17 and 18, busa gihangyo nila si Jesus nga mupahawa siya sa ilang dapit. Pagsakay ni Jesus sa sakayan, ang tao nga kaniadto giyawaan, nagpakiluoy kaniya nga nagingon, mahimo bang muuban ko kanimo? Apan wala musugot si Jesus, gumikan kay adunay gipabuhat si Kristo ni atong tawhana. Ang giingon ni Kristo sa versikulo 19, pauli sa imong panimalay ug sultihi sila unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo ug unsa siya kamaluluyon kanimo. So gihatagan og misyon ni Kristo kadtong maong tawhana ug nagpasakop ang maong tawo.
Miwali dayo ng maong tao, mitestimonyo. Versikulo 20, busa ang tao milakaw, miadto sa Decapolis. Kaning Decapolis, mga kaigsoonan, pulo ni kasyudad. Ang giadtuan ni atong tawhana, ug nanugilon mahitungod sa mga butang nga nahimo ni Jesus kaniya, ug nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini. So dili lang kay nagsaksi siya sa iyang hometown sa Gadara, miadto pa siya sa rehiyon sa Decapolis, pulo ka siyudad. Gipadala siya ni Kristo sa iyang kaugalingong hometown, pero wala siya nagpabilin sa iyang hometown. Miadto siya sa Decapolis. And that included the city of Philadelphia, sumala sa nasulat sa Revelation 3:8. Posible kaha nga ang pagwali ni adtong tawhana usa sa nakapatukod sa iglesia didto sa Philadelphia. Revelation chapter 3 verse 8, nasayod ako sa imong binuhatan ug nga may dutay kang gahom. Gituman mo ang akong pagtulunan ug wala mo ako ilimod. Tanawa, giablihan ko alang kanimo ang usa ka pultahan ug walay makasira niini. Maayo ang kahimtang sa iglesia didto sa Philadelphia. Basin og instrumental kining tawhana sa pagtukod sa iglesia didto. Sa tinuod lang, mga kaigsoonan, mao kini ang kinaiyahan sa tinuod nga sumusunod og disipulo ni Kristo. Gipadala kita ni Kristo, gisugo kita ingon nga iyang mga saksi. Buhat kapitulo 1 bersikulo 8 ang giingon diri, apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Ang tinuod nga disipulo ni Kristo aduna gayoy kasing-kasing sa pagproklamar sa iyang gahom, sa pagsaksi alang kang Kristo. Gumikan kay nasinati niya ang kapasayloan ug ang grasya ug ang gugma ni Kristo ug karon gusto niyang mga lagad kang Kristo. Ug mo kini ang atong trabaho, isip disipulo ni Kristo, ang musaksi alang kaniya, ang mumantala sa mensahe sa Ebanghelyo. Kung tinuod ikaw nga nakaila kang Kristo igsoon, dili ikaw magpakahilom sa imong bakba. Unahon nimo ang imong pamilya, unahon nimo ang imong mga kababayan, ug imong palapdon ang lugar or ang influence nimo alang sa Ebanghelyo. Tungod kay ang tao nga nakaila sa Ginoo nahimong bag-ong binuhat, 2 Corinthians chapter 5 verse 17. If anyone is in Christ, he is a new creation. Ug ato kanang baliktaron, ang tao nga wala pa kang Kristo, dili bag-ong binuhat. Nagpabilin sa iyang daang pagkatao, tao nga nagdumot sa Ginoo, nahigugma sa sala ug nagdumot sa pagkamatarong. Ang mga unbelievers, ang mga wala pa kang Kristo, buta sama sa mga lumulupyo ni adtong a syudad. Nasinati nila ang kaayo sa Ginoo sa matag adlaw, apan imbis nga simbahon ug ilhon ang Dios, ilang gisimba ang swerte, ang swerte ang gipasidunggan. Dili na lang gyud moingon nga salamat sa Ginoo sa iyang panalangin, ang ilang bukang bibig swerte. So mga kaigsoonan, mga kahigalaan, mao kini ang dakong ilhanan sa tinuod nga Kristohanon o dili Kristohanon. Ang tinuod nga Kristohanon andam sa paghimaya sa atong buhi nga Dios. Ang dili Kristohanon willing nga ihatag ang himaya sa uban, dili sa atong Ginoo nila ihatag ang kahimayaan. Nakigistorya ba ang Ginoo kanimo karon higala? Kung ikaw ang tao nga nagdumili sa atong Dios, gumikan kay imong nakita nga ang pagpangalagad sa Ginoo usa ka babag sa imong mga pangandoy sa kinabuhi ug sa imong mga bisyo, know for sure nga wala pa kanimo ang Ginoong Hesukristo, ang balaang Espiritu, dili ka pa magtutuo ug nahiilalom pa ikaw sa tunglo kapungot sa Dios. Pag hinulsol sa imong sala ug salig lamang kang Hesukristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Saligi ang gibuhat ni Kristo dito sa cross, ang iyang kamatayon ug pagabanhaw ug iya kang pagaluwason, iya kang pagahinluan, iya kang pagaisipon nga matarong. Ang pagkamatarong ni Kristo iyang isuloob kanimo. Pag hinulsol karon kay basin og ugma ulahin ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon, ug among gipangayo o Dios ang imong grasya nga
giablihan nimo ang kasing-kasing huna-huna sa mga nakapamati ug sila mo responder sa tawag sa ebanghelyo, maghinulsol sa ilang sala ug mudangup kang Kristo alang sa kaluwasan. And this we pray in Jesus' name. Amen. Last night I lay asleeping, there came a dream so fair. I stood in all Jerusalem, beside the temple there. I heard the children singing, and ever as they sang, I thought the voice of angels from heaven in answer rang. I thought the voice of angels from heaven answering. Jerusalem, Jerusalem, lift up your gates and sing. Hosanna in the highest, Hosanna to your King. And then I thought my dream was changed. The streets no longer ran. Hushed were the glad hosannas, the little children sang. The sun grew dark with mystery, the morn was cold and chill, as the shadow of the cross arose upon a lonely hill. As the shadow of the cross arose upon a lonely Jerusalem, Jerusalem, hark how the angels sing. Hosanna in the highest, Hosanna to your King. And once again the scene was changed, new earth there seemed to be. I saw the holy city beside the tideless sea. The light of God was on its streets, the gates are open wide, and all who would might enter, and no one was denied. No need of moon or stars by night, or sun to shine by day. It was the new Jerusalem that would not pass away. It was the new Jerusalem that would not pass away. Jerusalem, Jerusalem, sing for the night is o'er.
Hosanna in the highest, Hosanna evermore. Hosanna in the highest, Hosanna evermore. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935-744-3030.